Unsa man gyud ang adlaw nga igpapahulay? Sabado ba o Domingo? Galaygson mao kunay ato ang pagatukion karon sa ato ang programa, nahunog sa mga pangutana, opinyon o tubag. Welcome na sa Galaygson sa ato ang programa, dahunog sa mga pangutana, opinyon ug tubag. So ato ang paghatagan og tubag higala igsoon ning pangutana sa ato igsoon si Brother Tutong Malubay Plando. Ang iyang pangutana nagkanayon. Mayong hapon, pastor. Na ako'y pangutana. Ang adlaw sa Sabado mao daw na ang tinuod na pagsimba, pastor. Gusto nako na makasabot jud ko ana. So kining pangutana higala igsoon nagahisgot mahitungod sa adlaw ipapahulay. Kay sumaya pa sa iyahang pangutana nga adunay mga tawo nga magsamok niya nga nag-ingon nga ang Sabado gayud mao'y adlaw nga ipapahulay. Na aton tanawon higala igsoon sa diretsyon tubag ang ipapahulay gyud, no, di na malalis ang adlaw gyud nga ipapahulay sa mga Hudiyo, Sabado. Pero ngano ang mga Christian majority Sunday ug nganong Sunday man ang ato ang pagsimba? Higala igsoon ato makita nga sa panahon ni Jesus Christ adunay kausaban, wala na gitawag og Sabbath, no, ang adlaw nga atong gamiton sa pagsimba sa Ginoo. Atong gitawag kana siya og Lord's Day tungod kay tamian ninyo nga si Kristo nabanhaw sa unang adlaw sa semana. Munang gitawag na siya Lord's Day, adlaw sa pagkabanhaw sa Ginoo. Now tinagsaon nato ni tungod ni ana higala igsoon nahimong nabatasan na sa mga naunang nga Kristohanon nga sa unang adlaw gud sila magasimba. Gikan sa pagkabanhaw ni Kristo ila nang nabatasan sukad niadto nga diin sa unang adlaw nga kana maong Domingo sila magasimba ug gitawag nila Lord's Day ato makita higala igsoon. Mga Buhat kapitulo 2 46 ngadto sa 47. Nagpadayon sila sa pagtigom kanus aman matag adlaw. Dito sa templo sa og naghiusa sila pagpangaon uban sa malipayon og mapaubsanong kasing-kasing dito sa ilang mga balay. Gidayeg nila ang Dios o gikahimot-an sila sa katawhan og sa matag adlaw gidugagan sa Ginoo ang ilang pundok og mga tawo nga mga luwas. Kanus sila magtigom matag adlaw. Mas magayo gani matag adlaw. Dinhi makita nimo dili importante unsang adlaw. Matag adlaw sila nagtigom alang sa pagsimba sa buhi nga Dios. Mga Buhat 20 versikulo 7. Sa unang adlaw sa semana, tanawa, unang adlaw sa semana, nagtigom kami aron pag-ambit sa balaang panihapon. Now kung maghisgot tag pag-ambit sa balaang panihapon, pagsimba gud ilang gihimo. Pagsimba gud to sa unang adlaw, higala igsoon. Og ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabi kay mugikan man siya sa pagkasunod adlaw. Sige, grab na lang nga opportunity ni Apostol Pablo katong maong higayon nga patas-an ang iyang wali tungod kay mulakaw na siya. Unya mo po'y ganahan sa mga tao. Kanus aman to sa unang adlaw, higala igsoon. Unang Korinto 16:2. Sa unang adlaw sa matag semana, di kay usa lang kahigayong nahitabo. Matag semana ha sa unang adlaw. Unsay buhaton? Ang usag-usa kaninyo maggahin gayod og kwarta sumala sa inyong kinitaan og tigumon kini aron maandam na inig-anha ko kaninyo. So dinhi ninyo nato makikita higala igsoon nga nabatasan sa mga Kristohanon ang pagtigom sa unang adlaw. Unsa may gihisgutan dinhi ang collection man ni nangulikta si Apostol Pablo og mga hinabang sa nagkalain-lain nga mga simbahan. O kanus aman niya kolektahon tungod kay matag semana sa unang adlaw mo na adlaw sa pagtigom, so diha na lang pod magtigom sila og mga salapi aron nga ilang i-contribute ihinabang sa mga kabos dito sa Jerusalem sa unang adlaw sa semana. Dinhi sa Roma kapitulo 14 bersikulo 5 higala igsoon giawhag ni Pablo, gipakita gud ni Pablo dili importante ang adlaw. Tanawa. Pasagdai sila kung importante nila, pero si Pablo, tanawa on sa iyang prinsipyo ani, gituldukan actually kini nga problema sa una ra ni. Mas grabe to sa una. Pero karon makita nimo padayon. Pero si Pablo gitubag na ning daang isyu unsa kung adlaw. Ang tubag ni Pablo higala igsoon, wa moingon si Pablong Sabado,
wa pod siya moingong Domingo. Unsa may tubag ni Pablo sa mga taga Roma 14:5? May naguna-una nga adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw, samtang ang uban naguna-huna nga managsama kabalaan ang matag adlaw. Okay, duha ka prinsipyo to makita. Libre tanawa unsa gingon ni Pablo mo niyang prinsipyo. Ningon ba si Pablo sa badog yun? No. Unsa gingon ni Pablo, libre ang matag usa sa pagsunod ha ini hugot niyang gituohan. Libre. Bisag unsang adlaw. Kung ikaw Sabado, Sabadista, go ahead. Pagsimba mo Sabado. Kung ikaw nagsimbag Domingo, padayon sa pagsimba gani. Actually di kay Domingo man atong pagtigom sa pagsimba. Okay? So, higala igsoon, dapat ko nato natiman-an dili importante kung unsang adlaw ang atong balaanon ug atong tawgon nga moy adlaw sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Dili importante sumala pa ni Apostol Pablo. Busa ato nang hunongon panaglalis. Ako iko lang kung nitubag ning maong pangutana. Ug wa ko nang atake kun dili ni barog ra ko unsa poy prinsipyo ni Apostol Pablo. Tanawa si Pablo gihapon diha sa Colosas 2:16. Busa ayaw ninyo itugot niya na gani sa ayaw itugot nga may magsaway kaninyo mahitungod sa pagkaon o ilimnon o mahitungod sa mga adlaw nga balaan apil na niini ang Sabath o sa kasaulugan o sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Dili na ni angay pang lalisan mo nay point ni Apostol Pablo. Di na ni angay pang lalisan. Kay ngano man Galacia 5:1 gihatagan na kitag kagawasan ni Kristo. Busa pabilin kamo nga gawas nun ug ayaw na kamo paulipon pag-usab. Ang balaod nagulipon nato diha sa sala. Kung wala ang balaod way sala. Ug kung way sala, di wa ta nahimong naulipon. Apan tungod sa balaod nahimo tang mas makasasala ug tungod kay nahimo tang makasasala nahimo tang ulipon. So tungod sa balaod nahimo tang ulipon. Apan si Kristo gihatagan ta niya kagawasan. Busa pabilin kamo nga gawas nun sumala pa ni Apostol Pablo. So dili na ta magpaghapos pa sa karaan nga mga pamaagi higalay. So dili na ta magpaapekto pa niya na. Hunungan na. So ayaw mo padalaan na kung doon nagimingon dapat Sabado ra gud no. Sayop gud na. Ang ako ra gud ikasulti sama ni Pablo. Kung Sabado ka magsimba padayon, kung Domingo ka padayon. Bisag unsang adlaw o adlaw-adlaw mo magsimba padayon. Walay sayop diha. Dili issue kung unsang adlaw. Gawas no na ta. Unya tingali basi mo risbak mo moingon. Okay gawas na okay ra di ay. Unay warning ni Pablo para balanse mao ni siya. Sa Galacia 5:13 ngadto sa 15. Apan kamo mga igsoon, gitawag aron makabaton og kagawasan. Free na ta. Gawas nun ta. Pero sama sa gingon ni Pablo, apan ayaw himuang pasangil ang inyong kagawasan aron maghari kaninyo ang lawas ng pangibog. Pag-alagaray hinuon kamo tungod sa gugma, kay ang tibok balaod natingob sa usa lamang kasugo. Higugma ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Apan kun kamo magpinahitay ug magtinukbanay sama sa mga mananap, pagbantay nga dili kamo mahurot sa usa ug usa. Importante ang gugma. Kung sila makita nimo nagsunod sa balaod pero way gugma. No, makita nimo dinha. Ang gugma diha natuman ang tanang balaod sumala pa ni Apostol Pablo. Importante nga magbaton ta og gugma sa ato ang kaugalingon. Ikalayso. Munang kung sawayon ta nganong Domingo, pasagday na sila. Kung mingon sila insakto diha sila nasayo. Kay si Pablo mismo nag-ingon dili importante nga adlaw. Ug makita nimo mga bersikulo nga atong gigamit kanina na batasan gud biblically and historically tubag na ning pangutanahay kalaigsoon. Di na siya angay lalisan. Kanya ang pangutana nganong naaman lagi ni sila karon pastor? Well, kung sukad sa una wa gud na sila na hunong. Hangtod karon nagpadayon ra gud. So mo giingon ba history repeat itself. No, unsa tong nahitabo sana mo balik ra pud karon. So manang way katapusan. Debate, mingon ning uban nga sige mong debate sa una ra naay debate. Sa panahon pa lang ni Jesus Christ, ang mga apostoles naka-encounter sila mga lantugi ug pagpakigdebate. Okay? So nana na sa una, yung debate.
kining lahi-lahi nga mga pagtulunan naa na gihapon na sa una, lahi-lahi nga religion naa na gihapon na siya sa una higala igsoon. So ayaw mo kakugang ug ayaw mo katingala sa mga debate karon. Namo giuban mingon adi lang kumuha ni kay sige debate. Higala igsoon. Ako di ko tig debate pero mutubag kog na yung mga pangutana. Maro na akong prinsipyo. Okay, actually na magsige panghagit no sa ako pero dili ko anad og debate ug wa koy dili ko batid no sa debate. Dili ko wa koy katakos no. Wa koy igong abilidad sa pagpakig debate. Diha sa debate dili ka matuoran na diha ang gisumban pangatarungan. Pamaruay. Kamaro na diha ang magpasulabi. Okay, so daghang salamat higala igsoon. Ako magapanghinaot nga ang Dios magapanalangin sa imuhang kinabuhi si Brother Tutong Malubay Plando. O ako magapanghinaot nga nagkahatag ni og kasayuran, impormasyon o katubagan sa imong pangutana. Daghang salamat, ang Dios magpanalangin sa imuhang kinabuhi.